Mga vendor sa mga samang apektado sa pagsira sugod ugma hangtod sa Nobyembre 2 hatagan og tagsa ka sako o 50 kilos nga bugas sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo. Aniya ang report. Naabda na mo ang masakop sa probe nga apod-apod o mga coupon ngadto sa mga nanginabuhi pinaagi sa pagpaninda sa gawas sa mga sementeryo. Gamiton kini aron sa pag-claim sa usa ka sakong bugas ug mga adlaw dito sa buhatan sa DSWS sa Labangon. Gihatag kini nga ayuda sa LGU ngadto sa mga manindahay sa mga public ug private cemeteries. Ang kaning coupon sir regarding ni sa mga vendors diri sa cemetery nga naapektuhan mao ni ang gihatag sa Cebu City government nga kuan bugas nga 50 kilos adto 50 kilos. Sa Yuni ni nabalaka ang mga mamaligya ug buwak ug kandila sa masamang nga makulban sa kaldero sa pagtak-op sa mga sementeryo. Busa hilabihan ang ilahang pasalamat sa bugas nga ilang madawat kay dako na kini og matabang sa ilang pamilya. Salamat ra gyud may among ikasulti sa among pagpaninda diri nga kuan galisod-lisod. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balita Bisdak.